mas labaw gud ang asawa nga moampo siyang bana nga malangit. Tama. Yang ako na ang right person nga mo'y mananaptan. Wow! Pagkadali ra day sa panahon, wala na ko damha nga duha ka tuig na day si Papa. Kung giunsa mi pagpangga sa akong amahan, labaw pa ang iyang gihatag sa akong inahan. Proseso man ang pag-heal o pag-mourn, by God's grace, nagpaday madasigon si Mama. Dire ang bahina gusto pag yun ako, tas-on apan mura na kong kahilakon. Pero bisan nagnaami sa minteryo, ang akong bilib aning bayhana mas nitaas pa. As me why, kay pirti na kong paabot sa mananabtan. Wa man gyud naabot. Uy, murag pauna pod siguro ni iyang bagong sideline. Nga kinasing-kasing nga paingon sa Ginoo, mas labaw gud ang asawa nga moampo siyang bana nga malangit. Tama. Yang ako na ang right person nga mo'y mananaptan. Wow! Ang binuangan ba? Ay, sa ng bulahan. Ay, samok di. Ayaw, dali ba kay ko pakatawa po, maurog na ako ang weakness ako kay nato na manaltan ko na nakautot. Grabe, basta mag-vitin ako pangayo pasaylo sa Ginoo. Ay kulod pasaylo ay intang ko ano naman jud yan. Naalam mo. Sige lang ma, kay nakapasaylo na pod ang Ginoo ato. Isud pod og pugnan nimo imong katawa. Basig unyag kamo naging duha ang nakautot. Ug sa inaning mga occasion, mailhan gid nimo ang mga taong nagdayet. Halos salad na lang gid ang kaunon ba o tan-awa. Pero ako pod silang gitudluan oy nga sometimes sa inaning nga occasion, pwede ra gud tama-tama lang po'y kaunon. Ay mukbang. Ako atong buhok balik. Nasa dito na mga tubang. Wala ka o nagana. Ug sa dihang nahuman na gyud kaon, laing gyud ni sila kay mang lipstick dayo. Basig mao na gyud ning usong dessert karon. Unya di man pug ka mabalaka kay kung wala kay lipstick hatagan man pug ka. Kay nagduda lang gyud ko ani nga kada manggud human mag lipstick na gyud ni bala. Sayang lang gani kay wala na ni iyang ubang BFF. Kay tiud-tiud pag human sa lipstick, oy, lahi naman po'y tirada. Dili lang o, dili lang. Mana? Oh, tanawang mga seniors, pagka-cute na lang gid ani nila. Sa una, mahadlok in taon ko masay sinta. Hastang kulbaa. Karon no, magtan-aw ko nila, mura na lang gid sila 50. Pero tama lagi gid to ilang ingon ba nga mindset ba, mindset. Age is just a number. Unya bekin sa pa may mahadlok diha mahimong senior citizen. Pero ayaw lang pug sige paminaw diha. If you find this video medyo okay ra, like, comment and share po diha. See you on the next video kay daghan pa man pug ugma.